Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Diyos ko, wa pa mahibaw si Milagre nga ang inahan ni Pader maurasab si Anghela nga akong uyab sa una. Unsam kay iyang ikasulti kung mahibaw siya. Lahir wag utok ni bayana. Mayong buntag, Noy Piping. Pader ka, unsa sa kay iyang ikasulti kung mahibaw siya. Noy? No, oh, Ako ra ni, Noy. oh, sorry, Pader, sorry. Wa hindi ka kabantay na ko, Noy. Matay, wa mangyud Pader, kulbaan ako eh. Naunsa naman ka, Noy. Nagka-nervyoso ka naman. Gabi sa biyay, naglaem rin ko ng imong lawas. Mao day nga wa ko makabantay nimong miapil sa mga performance. Oh, dito ra ko sa likod nagtanaw. Tingali kung sana na, ha? Pa-check up na sa runda ka. Nagpa-check up ba ako atong nangadto Miss Milagring sa syudad atong miyaging buwan, Pader? Unya, okay ra to. Okay raman. Amping lang yun, Noy. Wa naman ka magkabata. Kusad ka na usahay. Doon na may pamation. Si mama ni mo, Pader. Oo, doon na sige pamati, oy. Pero magsumba masab siya para doon na siya exercise. Mo de nga nindot gapog lawas imong mama. Ha? Ang akong ipasabot nga himsog ba, dili masakit to og panglawas. Oo, kaloy sa Ginoo. Magsige masab siya lakaw adto sa simbahan. O kung sa panay mga activities. Kaya kung magpuyo lang permis ba, magluya magyod. Waday noong ka mabusog gabi, inoy. Pilam sa mo kabuok mo nagsuon, Pader? Kami? Oo. Ako rang usa anak, noy. Mao ba? Wa may anak sila si mama o nga ko ang stepfather. Anak man ko ni mama sa pagkadalaga. O wa ko makaila sa kung tinuod nga amahan. Kinuo ko. Nga naman ko, gikulbaan na sa kong maayo. Wa pa ginawa magkitang mama, no? Oo, wapag yun. Ay, sorry Lord na makako. Malitahon sa to ako mama, eh. Malitahon yun. Ha? Maila mas dagway, Pader. Murag Milagring god. Pero buotan siyang pagkainahan, eh. Wag ko na pasagdi. Iya kong gibuhi sa kaugalingon niyang paningkamot. Loy man kay si mama, noy. Sa wapas lang aminyo sa akong stepfather. Gisalit ko ay gud siya siyang pamilya, kay nabuntis lagi. Trabaho siya, bisag unsa. Kay numdum pa ko nga gamay pa ko. Iya kong ikuyog kung manglabada siya. Taong sad ni Anghela. Noy? Nagkailag ka ni mama? Nagkailag ka niya, noy? Ikaw may ingon nga Anghela yangan, di ba? Okay. Nagasulti ba dahi ko? Ma'am Anghela day. Ay, ako sang gibundak yangan. Okay ra, noy. Oy, ma'am, good. Basta, mao to sa una, noy. Pait siya nga mong kaagi ni mama. Maubita to sa una nga naglagot ko gugmayo sa akong amahan. Mao ba? Oo. Dapat ito'y panahon nga nahimo siyang tindiras o sa karinderya. Waday ko no siya sweldo adto, pero libre may kaon. Noy? Okay na ka? Miot man akong dugan naminaw ni mo, Pader. May pagka, Noy. Dibati ka sa mong kaagi ni mama. Ang ako kang amahan, no? Buhi pa ba ka siya? Nagunaw na ba ka siya namo ni mama? May pagkanoy, dibati ka sa among kaagi ni mama. Ang ako kang amahan, no?
Buhi pa ba ka siya? Nagunaw na ba ka siya namo ni mama? Naunsa man ko. Di man mawas kung nahon na ang gipanulti ni Pader. Nganong nahasol mo kung maayos ang gisulti. Pagtarong diha, Piping, ha? Oh. Ayuhan nagbahin ang kwarta. Kanahan mo ni si Milagring. Nagdamgor day. Sabi na kung nakabasas kung nahon na. Oh! Di yun ko malibo sa imong dagway, Felipe. Ngano kang ingon adto man ang sinultihan ni Anghela? Dili ka nga. Imposible. Impossible. Di na mahitabo kay way nahitabo na mo sa una. Tempa. Wa bagyo kay nahitabo na mo. Matay, nalimot man ko. Nalimot na ko. Tempa. Murag doon na tayo nahitabo na mo. Aha! Oh. Ikaw di ay naglungkab sa kalderong pipinga ka. Busit yun yung Milagring. Lubot-lubatan mo lang ta. Bangon ko, be. Baling ko kiga. Oy, asa ka, Ping? Unsan sa kay gidam ko ay. Nanguta na mag-asa ka. Asa ka, oy! Ano man ka nga nangutana ramang ko? Nagbatag na ka? Ang na magdatog. Nangutana ko di nagmatagyon ko. Ganina naman kasi yaw-yaw nga natuog ka. Ha? No? Nagdamgo ka nga, naglungkab ko sa kaldero. Oh. Pues, imo lang gisulti. Oy, mao ba, Ping? Mao na nga, mubalhin lang ko higda kay di ko katog nimo. Ay, be, mubalik kong posisyon, be, aron, dili na ko magyaw-yaw. Mutakilid na ko. Kana. Sige na, higda nagbalik, Ping. Dili na lagi ko magyaw-yaw. Ay, salamat pa na magyaw-yaw. Bahala na ng hago kay anad na ko, ana. Ay, matug na ko. Salamat, Felipe, ha. Kung nuha ka pa, kinsa kay makatabang na ako. Hala, uy. Nahinumdum na masag kong Anghela. Maubitaw to nga naglagot yung gusto tinuod akong amahan sa una. Kay pait kayang among yagian ni mama. Pastilan, kinuuno. Pastilag ako ang... Pero di gatingali ako eh. Unyag ikaw, unsaon man. Kanahan sa biyay ng mga damgong Milagring. Uy, muigo man ako, lubat-lubatan yung magpirmi ni da. Ikaw lamang ang aking iibigin magpakailanman. Noo ko. Tidak pa man, di kanta pa. Wala ba masubay sa kasada sa tunog? Agoy, gitandayan pa ko. Kabugat na mas paa. Murang haligis kapitulyo. Agoy, gigakos pa yun akong liyong ko. Ginoo ko. Wala naganap kaugot niyang pagpit kong liyong ko. Gring, kuha mong buktol. Hoy, Ping. Ayaw panguyab at tubangan sa pagkaon, oy. Nagduka pa manggug ko, Gring. Unsa naman sa dikang orasan na tog. Nagunsa pa man di ay ka. Nagsigir akong paminaw nimo. Bisag na to, magsigyaw-yaw. Imo pang gipiit akong liog. Nya, imo pa dyan kong itandayan. Kaya wala pang man ko magmata.
Bidag, wa pa kong mata, matay kong di oras ng kalaki. Uy, hala no. Mao ba, Ping? Ay, pasaylo agad ko, Ping, ha? Huwa man gyud ko'y kalibutan, Ping, good. Ida, na may lupi pa manoy, nagbata ni mo milagring. Ay, gikapoy lang yung tingali ko, Ping. Perti man gud akong kiat sa party ni Padre. Ah, dugaya ko nung unuwasan. At to pa man tumyaging gabi eh. Ah, Grabe. Oh, Kuya? Na? uy, si Lida. Hi, kuya. Uy. Hi, nang milagring. Nasa Oh, di kalong. ni aman sad lagi di ay ka. Ay nagkuyog di ay mo. Diin man mo gikang duha, oy. Gisugo ming Father James nang. Aw, abi na kog lain inyong gilakaw. Ah, ikaw ba? Unsa na sana imong hunahuna na nasad? Kuya, pakuyugon ko na kang father sa syudad. Ha? Humagpaniod to mo mugikan, kuya. Ugma na mos buntag malik. Uy, adto siya matog sa syudad. O nang. Uy, nga naman, magunsa man di sila dito. Murag mo adto mo to sila sa palasyo. Archbishop's Palace nang. Pinayanan ano? sa Arsobispo. Uy, hala, mukuyog sad ko, uy. Gusto kong makaadto. Ikaw nalay kuyog ni Pader Gring, di na lang ko. Ato na lang ya, kuya ha. Pagdalang ko ng extra nga sulobon. Si Milagring Ray mo kuyog ni Pader dahil da. Ato sa mi, kuya. Nang. Ah, sige, Daylida. Ato sa mi. Nang, kuya. Bye-bye. Arin, Ah, maoy suloba inig adto ninyo sa palasyo tong polo shirt nga blue pink, ha? Katong regalo ni padre nimo pagpasko ba? Ikaw nalay kuyog niya. Ay pagtarong ra gud diha, Piping. Magbinuang man ka, uy. Ako magbinuang, di ko mo kuyog ni Pader. Pagtarong ra gud diha. Ay nagtarong lagi ko, di ko mo kuyog ni syudad. Makuyawan ko. Makuyawan sa unsa man, ha? Piping, Ah, makuyawan sa unsa, uy. ay kwan, joke ra good. Siya, eh. Sige, mangandam na ko. Paliho ko bra sa akong sapatos. Ay, kawagoy, klaro ining tawhana, uy. Ay, Ginoo, ikaw nagibahala. Di na magyud kalikayan nga magkakita mis Anghela ni higayon na. Wa mo sa tingali ko yangang ikakulba, di ba? Anong dek ni boss, Pader nga uyab na ko ang inahan sa una. Pero di lang ako'y musulti. Di lang yung ko mag-una-una. Noy, Pader? hilumon ka mo kayo. Okay na ka? Okay raman, Pader. Medyo nagduka lang ko ba? Sige, sige. Piyong-piyong lang diha, Noy. Sige, Pader ha. Piyong-piyong lang ko. Ay, salamat, Ginoo. Di makitabi na ko sa Pader. Matay. Anong pangulpaan mo ko eh. Naunsa man ko. Magtaksi na ta, Noy. Dito ta sa palasyo, Pader. Adto na sa amo. Magkaila-ila na gid mong mama karon. Ginoo ko. Dito pa ta sa unahan, Noy, kay maglisod tag-atang og taksi din eh. Dali, Noy. Niyara kita, Noy. Maumang yun ng baya. Nakaanhin naman yun ko. Kutob din ni sa gate. Naaba ka si mama, no? Umog ko magpahibaw ang maabot ko. Mao ba? Dali, Noy. Amahan, itugyan ko kanimo ang akong espiritu. Wag yun si mama. Ganina pa ko nung buntag nila kao. Magabian pa ko nito pauli. May noon. Ha? Kon ba, ang gusto kong ipasabot nga, mayo nga naglakaw-lakaw siya. Kana ginoon si mama. Tagsara na magpuyo og bahay. Mao nga hangtod ron abtik gihapon. Lagsik gihapon. Gawas lang sa problema sa tiyan. Kasakit yun.
Wa magod na ko madang akong tambal. Ginoo ko. Siya yun. Tinag yun ni komedya. Tinag yun ni imahinasyon lang. Noy, gusto kang mupahuway? Na may bakanting kwarto. Ayaw na pader eh. Nakapiyong-piyong naman ko sa bus. Sigurado kang okay ra ka, Noy? Ay okay ra lagi ko pader. Mura magong dili. Okay ra lagi ko. Ay kabalakan ako. I'm fine. Sige. Biyan sa tigagdali, Noy, ha? Matuunong ko sa kong kwarto. Aw, ato lang sa bakanting kwarto, Noy, aron makailis ka. Para iniglakaw na to unya. Nakailis ka na. Oo, din ba? Sige, pader. Aw, dali. Ato tas taas. Naray banyo kung gusto kang magbanyo, Noy, ha? Naray sa tuwalya nga imong magamit. Salamat, pader. Mura man sa day ko naas hotel ini. Pobre nga hotel, Noy. Pobre pa ni pader. Sige, Noy, ha? Ato na ako sa kong kwarto kay dudap ko'y kuhaon dito. Kung may kinahanglanon ka, sangpita lang niya ako, ha? Lano, himuon pagiti kang muchacho, pader. Hayahaya nagutaw na ko ani. Bisita mati ka din, eh. Natural at timanuntag yung ka. Dapa man, pader. Bitaw, Noy, kung may kinahanglanon ka, sangpita lang yung ko. Ayaw ka ikog. Naras pikas kong kwarto. Sige, pader. Salamat kay pader. Kung gusto ka matog, pwede pa man. Doon na pa man tayo, ikapin sa oras, o naman lakaw. Di na lang tingali ko matog. Maguwat na lang tingali ko sa oras. Sige. Biyan natin ka, ha? Sige, pader. Ginoo ko. Nganong naabot man ko ining dapita. Paminaw na ko, mura mo ko bitayunon nga murag unsa ba wag kasabot ng gibati. Moy dalangon ako bi. Wow, pagkahumog rabas kama. Kanindot untang ikatog pero magatog ako ning kalakiha. Ihatag ko ng nipiping puluha kay wa magdin ako masulob. Sakto magdin niya ba? Gusto. Muna ko ipasulob niya sa palasyo niya. Naibaw kong angayan yun siya ini. Noy! Busod ko, ha? Oh. Lugawag yun yung nipiping, eh. Di na kulo siya matuhog, unya, nihagok. Di lang ako siya isturbuhon. Niya si Father? Uy, nabuto mo si Mama. Ma! Abi na ko magabian ka. Oo, nakakamalagi. Ikaw anak ka. Nagpatawag mo og meeting si Arsobispo, Ma. Mao ba? Abi na ko nagbinuang si Inday nga niya ka. Tinuod yun di ay. Ngano? Magbinuang sablay na si Inday. Ay, uy. Usahay, magbugal-bugal na. Mao ba? Nagtubo kong di nang kamao mangumidya si Inday. Ay, walagi ka magpahibaw na ako, uy. Nanawag unta ka, aron magkaandam ko. Sige lang kang pangandam. Bago pa gani kang nangandam sa kong birthday. Ay, di man. Kay may kauban, mangkuno ka. Ay, man imong kauban. Na ako'y kauban na sa gisrom. Di pa huway kay gikapoy sa biyahe. Natug. Mao ba? Kinsa na imong kauban? Ang among sakristan mayor, si Noy Piping. Nakatuwagin taon tiguang, gikapoy sa biyahe. Mulakaw kog balik. Mangumpal kog parahay kayon unyas panihapon. Ayaw naman, kay sigurado man nga doon ay panihapon nun niya sa palasyo. Mao ba? Pero sige lang. May pamaliton lang ko. Ayaw na sa kunyo huwata kay basig malahangan ko. O sa pa imong paliton? Basta. Sige, arin ako. Ayaw kunyo huwata. Sige ma, paghinay ma. Pastilan yung inahana. Di ba? Ngayon ka, Noy? Bitaw to, no? Murag di gwapo mo kung tanaw ni mong hinatag nga polo, pader. Murag maibog mo na kung balik imong inahanin eh. Ha? si Milagring ba? Si Milagring ang pasabot. Mura na ba ka na mong anak?
Kuyawan man sa dani mo, Noy. Pero ganong maibog magbalik? Ha? Kaya nga no, wala din maibog di mo si nang milagring. Ay, wana, ano, yanohon lang ko away ko. May amor pa din, Pero, kining ako pormaron, kung makakita sa ini, ako sumubalik pagkabuhi ang dugay ng namatay ng pagbati din nako. Ikaw? Si Awa, gini mo, Noy. Okay, andam naman ka. Okay, ato na ta. Okay. Ginoo, wa ko makasabot sa akong gibati. Nagkurog kog maayo. Unsa may akong buhaton? Mahadlo ko magatubang mini Felipe nga naa si James. Ako bang ipaila-ila si Felipe niya nga? O ako bang ang kunod? Nga may relasyon kami kaniadto? O baka, moingon ba ko nga kaila rami? O magpakariingnon lang yung kong wapag yun may magkaila. Diyos ko, nahibaw ko. Kung natubang kamanggani na ako karon, imo yung piliun nga masulti ko sa tinuod. Pero mahadlok ko. Mahadlok yun ko. Dili pa ko andam. Mahadlok pa ko sa mahimong reaksyon sa akong anak. Murag dili na gyud kalikayan. Murag dili na gyud. Nabaguhan magyug ko nimo, Noy. Hilumon ka na kayo. Kuandong pader ka na di pa manggod ko magkatoo nga nakaadto kong palasyo o nakahawak yung ko sa kamot sa atong talahurong nga subispo. Nga nakapapicture pag yung ko sa tinuod lang pader no pangandoy magyud ning milagring. Mao ba? Sa ato pa, masina nito sinang milagring ni Moron. Ana gyud pader. Pero pasabta lang siya nga may panahon no sab nga siya na siya maka-experience, siya mo na-experience karon. Mao lagi pader. Hapit ang dahil alas 12. O dahil nga nagduka na kumayo. Tuog di sa tingali ron si Mama. Ay, salamat. Ha? O siya salamat, Noy. Nagpasalamat ko nga mamauli na ta sa inyo pader kay nagduka na sad ko. Oo, doon naman lang ta. Nigliko diya sa eskina, padung na sa amo. Ay, salamat taon. Ay, makapahuway na ta. Sa hibata mo gikan pa ulis bugo pader. Di na sab tingali ta palabig sa iyo, Noy. Aw, depende lang kung sa tang orasa magkamata. Kung makamata kog sa iyo pader, Aw, maghuwat ka na ako. Kaya murag di man ko magkamatang sa iyo. Ay, naunsa man ko, oy. Kagilas bas akong gibati. Dili man gyud ko mahimutang. Ano man kahani? Ay, mubangon na lang ko, bi. Pagduwa kog bubble gum rush. Ala, oy. Wa man gihapon ko mahimutang. Wa man gyud mawa ang akong kahingawa. Ay, nakita na sad ka sila Piping og Angela nga iyang ex. Haskag nagkita sila. Ay, pastilan. mas nigwapa man nun si Anghela nga naidaran sa kong tanaw, geng. Ay, ambot ba? Di man gyud mawas akong hunahuna ang gisulti ni Piping bahin atong babayhana. Ngano man gyud ni? Ay, haskag nagkita gyud sila, no? Unya nagkaistorya. Unya, ay, daoy, kahugaw na basad na akong hunahuna. Nagpatintal sad ka. Bitaw, Ginoo, no? Nagpatintal naman sad ko. Magrosaryo lang na hinoon ko, oy.
Nana sila. Si Felipe yun. Siya yun ang kauban ni James. Hindi na ko nung natuog si Mama, Noy. Di na lang ako istorbohon. Ano lang istorbuha, Pader, maikog ta. Nahibaw na ba ka ni Felipe nga? Nga ako ang inahan ni Father James. O sa ba kayang reaksyon kung may baw siya? Ihinay ko nagsira ang pultada. Paingo na silang musaka. Tingalig magkabante sila na ako. Nakalikay pa kong Philippines sa tibok adlaw karon. Pero huwag masabuntag. Makalikay pa ka ako. Kung mula ka sa kong sayo, dili ka malain ang akong anak. Dili ka siya matinga. Salamat Ginoo ha. Wa pa gyud mi mag-abot yang hila. Maintag di na lang gyud mi mag-abot hangtod nga makapauli mi. Lain na ning mura tag bitayon nun pirmi oy. Bisag dili alimuot panington tag bugbog. Ay, lupig pa man ako ay nagisilutan. Gikabuhi kapag kakita ni mus inahan ni Padre Ping. Unsay gyud kay may tabo kun may baw nas tinuod si Milagring. Ikatulong gubat magyud tingali ni kalibutan. Ay, natug nakaturon. Wa ka to mag-alindas ay sige gunahuna nako. Suwayan kong tawag. Uy! Kurat na naman sa tani cellphone na. Naunahan mo ko. Si Milagring. Hello, Greng! Oh, Nagmata pa rin ka, Greng? Tungang gabi naman. ay ikaw nagmata pa man lagi ka. Nganong nagmata pa man ka? Hain man day ka karon Ping, ha? Kinsa may imong kauban? Paka man. Ha, bebe, i-on ang kamera sa imong messenger, be. Pag video call na lang, be, aron makita gyud nako kung kinsa imong kauban ron diha ug hain ka. Nawa, kita ka? Ha? Ako gining gilibot ha. Ako ning gilibot sa kamerang tibok kwarto ha. Hasta pang banyo, akong ipakita nimo ha. Apila ang ilawom sa kama, Ping, kay basig imong gipatago. Kabinuang na sa nimo, Gringoy. Akong ibalik sa krusipihos bungbong ha. Tanawa, Na, mura ni kwartos pare, Gring. Na, puti og pintals bungbong. Yan ay krusipiho nga naginusara. Kita ka? Og tanawa ang mga kurtinas bintana na puti nga ginansilyo. Kung imong tanawon, mura yun ni kwartos kumbinto nga kung himutangan. Ang tingog diya. Pero nganong wa pa man sad lagi ka matog. Ug time pa. Isputing pa man lagi ka, Ping. Bago pa yung kagpulo. Kinsa may naghatag ana, ha? Diin day nagikan. Hinatag ning pader. Oy, naunsa. Mo na yang gipasulob nako pagadto na mo sa palasyo bago pa ming abot. Siguraduha nga tinuod ang imong gisulti, Ping, ha? Kay kung hinatagan ni Angela kay nakita mo, upon ta gyud ka human isawsaw sa suka, Ping. Usagot chicharon? Ang bida sa nimo. Hay. Hay bitaw. Hoy, Ping, wa gyud ko magkomedya, ha? Tinud-anay ba ning ako? Sige. Aron din na tayo maglalis. Apotlon na lang na itong video call, ha? Ngano man, dili na ka makasugakot og tubag sa akong mga pangutana. Hala ka diya. Ang bidasad. Uy, doon ako ipangsin mo mga pictures. May gani kay kamao na tayo ni sinsin og mga picture og video call. Doon tayo kapakitang ebidensya. What's ha? Uy. Hala ka nindot. Nagtupad gid sila Piping og ang arsobispo. Hala uy kanindot ni Piping uy. Dinhi pagyud sa usa ka picture kay mura silang nag-istorya. Daoy nasuya naman hinuon kong Piping. Kahayahay bayas akong bana. Uy, nanawag.
Hello, Ping. Oh, nakita na nimo mga pictures? Ay, Ping, oy. Haya-haya gud nimo, Ping. Suya raman ta. Basin, kuwan pa ng ebidensya, Gring. Akong atuon sa pader kay wa pa man sa to magkatugron para magkasultigan mo. Ay, ayaw na lang, Ping. Ayaw na lang. Ay na lang. Ay na lang lagi. Nasuko na sad ko ron. Nituon ako nimo, Ping. Oh, lagi. Ay, salamat taon. Tuloy. Nalamdagan ng itaw sa Espiritu Santo imong utok, Gring. Ay, pasensya na, Ping, ha. Dili manggod kalikayan nga makahuna-huna ko ni Angela. Ambot ba, di man gyud nako malikayan, Ping. Naghuna-huna gyud ko ninyong duha nga, basin og nagkita na sad mo. Oh, mga tuog na tagring, oy. Matan, bitakadlaw nini. Oh, sige, Ping. Katuog na lang. Tan-aon pa na kog balik ang mga pictures dayon. Matuog na ko. Good night, Ping. Hey, good night pang babaeng muher. Makaugtas asawa, ha? Woo! Hapit ng alas 5. Wa pati nga doon sila magmata. Unsa ka kon musayo kog lakaw ug moadto ko sa simbahan. Tugonon ko lang ang katabang nga pandaman silang pamahaw og di na lang ko ipahawat kun og galing manglarga na sila. Husto, mo di akong buhaton. Di na tingali malain ang akong anak kun ako kining buhaton. Total, nagkasulti lang sa migahapon. Ay, ato kong katabang. O pagkahuman, maligo na ko. O makalakaw na dayon ko. Uy, alas 5 naman dahi hapit. Tiguan na yun kay ko dagay mubo na malanjo kay ko kinatulgan. Ay, di na yun mapungan. Sa kaming urasa makapauli. Siguradong wa pagiro magmatas, pader. Patay. Magkatubang nagimayaning Anghela. Noy? Oh. Ipiping? Pader! Kadiot! Noy. Unsa man gusto kang musayo tagpauli? Oh, sige, pader. Mas may noon. Di taon tag kaisturbuhon, pero murag, nagmata naman yun ka. Hinunggang gisangpit na lang tika. Nagtuo mo kung natuog pa ka, pader. Ambot, naanad lang sa tingali kung matag sa'yo, Noy. Sige, kaligo na ha, kay magpahikay ko painit na to sa lipat naman lakaw. Uy, ay, nag-isturbuhay mong inanoy. Ang katabang na, Noy, nagmata naman kay na may nagkisaw-kisaw sa kusina. Sige, pader. Maligo na ko. Pwede na gud may magkape og pan, Inday. Kahit sila na mo. Inday, mo na tong akong... Oh, uy! Good morning, ma. Nagmata naman lagi ka. Musayo mo? Mo sayo lang mi ma aron di mi muudtuhan. Asa man ka? Spotting man? Ay, musimba. Ay, kamo na lang din eh. Ako na itong gitugon si Inday nga ati manon ang inyong pamahaw. Unya lang gud simba, ma. Oo. Pailailaw na tikang noipiping kay wa pa man gid mo magkaila. Oh, Abi pa lang unya. Wala mo siya hatagig importansya siyang pagbisita. Abi kay sa Kristan lang. uy, hala, uy. Di sa tingali siya ingon anak magunahon na, uy. Di ka siguro eh. Unya lang gud lakaw. Niglakaw na namo. Ubani una mi sa pamahaw, okay? Ay, may tagwa pa magmatas ang hila. May tagmanglakaw na lang mi sa dili pa siya mubangon. Paspasan ako ang akong lihok. Magdali kog ilis.
Ma? Sige. Unya na lang ko malakaw, iniglakaw ninyo. Thanks, ma. Sige, maligo na ko. At manas nyo ipiping kung manaog na ha, ma? Kinuo ko. Di na dyan ko kalikay ni Felipe. Manaog na ng tingali ko daan. At doon lang ko magawa ni Pader sa silong. May pagka-ready kay ready ka na? Oh, Diretso lang sa kusina na eh. Maligo lang ko dali. sige, Pader. Dali na ko ni. Ano dito maabtan og untos pagpauli. Okay, Pader. Ay, wa man mag-iskot sa Pader sa inahan. Wa pa di tingali magmata. Ay, salamat. Magdali ko kanaog. Basta ko ako kadali, Inday. Diyos ko! Felipe! Kinuo ko! Inday, dali. Tabagan na to ang kauban ni Father. Dali. Sige na. Oo, ate. Ato siya ipabarog, dali. Noy, okay ka, Noy? Ay, kailangan pa bang itanong yan? Aray, mong kong gitiwasan. Pagkain siya, tinong. Mabakol naman ni siya. Subak ko kaya. Bibibuyin lang ko ninyo, kay ako na lang maningkamot barog. Ayaw pag ginambong. Kidili mo kaya. Kaya na ko. Kaya lagi na ko. Ginawa ko! Ano na, ma? Luy Piping? Mga naman siya. Nahagbong sa hagdanan! Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Good morning, Nang Milagring. Uy, good morning sa nimo diha, Inday. Nadayon og kuyog si Kuya Piping ni Father gahapon nang? Ay, uy. Og karon to sila mamauli. Doon ako ipakita nimo mga pictures, ha? Gipadang Piping nako gabi sa Messenger. Kakiyot ninyong duha nang, oy. Mura gyud mong mga millennials. Anak man gyud na. Tanawa. Oh. Wow! Oh. Nagtupad gyud sila ni Archbishop, no? Ni apa. Naapa. Ninduta ni Kuya, oy. Ay, daghan gyud og istorya o niya inig abot. Oh, nanawag nang. Tubagaon na nang. Uy, kinsa man ni? Wa man ko makaila ining numero, ha? Kang Father man na nang. Ha? Hello? Mayong buntag nang, si Father James ni. Hello, Dre. Nanawag lagi ka. Hain man day si Piping, Dre. Ay, nagkakurat nang ha? Unsa? Ngano, nibuwag ni mo, Dre? Nagpabilin sa syudad, Dre? Nakikita sa iyang uyab sa una? Kuha nang, oy. Di ami karon sa ospital. Among gida ni Mama si Noy Piping kay nahagbong sa mong hagdanan. Unsa? Ay, Ginoo ko. Nganong nahagbong mang intahon, Dre? Unsa mang hitabo, Aray, kasakit. Hinayak ng tingog mo. Mura kang bakang giihaw. Ay naman tos, Patre. Wa pa man mo balik. Mom? Mom? Excuse me, ha? Kanong dalho na to ang imong mister sa X-ray room. Excuse me. Dili na ako sa Mr. Nurse. Imong papa? Nang, kalma lang, nang. Kalma lang. Naunsa man ni? Unsa man siya, mister?
Bro, tubig, bi. Tubig una kay gihangos sinang milagring. Tubig! Kadiyot! Asam ko tubig ini? Kining buwak sa barin. Bro, pagdali, bro. Kinagluspad siya. Ay. Kalma lang. Kalma lang ha. Kalma lagi lang. Buhat na ni. Yung sam din sa sister, ha? Bro, ako pa nimo, bro. Pagkuhag tubig ka, pagdali. Tubig una kay gihangos sinang milagring. Asam ko tubig ni. Asam ko tubig. Kini mga buwak sa birhin. Bro, pagdali, bro. Kinagluspad siya. Niya na. Inom na na. Oh. Ako nang gipahibaw sinang milagring no eh. Gipagalmagat to na ko kay naratol pag-ayo. Mo ni si Milagring, Pader? Wala una nagkopaniya kay mag-agad pamantas sa resulta sa x-ray. Kung mo ang doktor nga i-admit ka, kinahanglan yun yung mo ani. Pero basin pa rin maluhay ang Ginoo, di ka lang ipa-admit. Kuan, Unsa man, sakit pa kayo? di naman kayo. Kuan, may gipatumar man tong nas nako. Pero muinom pa sa gaghabalik atong tambala. O kinahotdan man ang ilang parmasi, ato si mama nangita sa gawas. Nga among ino mong mamada. Okay naman to si mama no eh. Ako mag-untay mo lakaw kay bata-bata pa ko. Di man siya ganahan, magpabilin. Kay, tigali unyag, maan lagi ko no siya nga imong asawa. Kung gusto kang matug, katug lang ha. Magkapatug bang kuno tong tambala? Gidok ka bitaw ko, Pader. Sige lang eh, katug lang. Bantayan talang ka. Nakatug na siya na. Narang tambal. Ang bigay ni hatag sa nurse. Uy, nanawag man si Federici ma? Nagusag tubago na. Hello? Kadit, di maklaro. Mugawason ako kay nago sa emergency room. Hello? Kadit na kayo pa ha? Patay. Kipiyaan na sad ko. Ay, naunsa naman tao ni Uy. Mo naman yun ako makalikay ini. Balik na ako. Kadit. Ako pa ang nurse nga. Gisakit na dasag ka. Ngano ka? Ngano ni kalit kag ngisi, Felipe? Kuan. Kuan di manggod. Kuan ba ka nang... Nalingaw lang ko na to ba? Nalingaw kag yun, no? Ay, di manggod laki ka na parehas. Manggotang duha nga. Gusto mo likay pero naan pang akong asawa. Unya. Makalingaw din na. Oo. Mura mo gutag. Gikabuangan sa kigayunan. Pues, wa ko malingaw. Ay. O sa to imong galingon ganina? Ha? Parehas ng gusto mo likay? Nga sa ato pa, naibaw ka ng ako'y inahan ni Father James. Ay katulang pagparty na mo para sa iyang birthday. Iyamang gipakita na mo ang video sa inyong party. Dito ta kan kita. Mo nga dili unta ko mukuyog ni Pader ning iyang pag-anhi. Pero am ko kabalibad. Wa ko makakita og rason aron ikapangatarungan niya. Are ouch, ni sakit na sad. Kadyot. Ouch. Kay ako pa ibaw ng nurse. Ouch. Ma, Anong dugay ka na balik? kung man, nagkasugat mi sa doktor ni Piping. Naan ang resulta sa x-ray. Makagawa sa dadi siya dayon. Pa-admit, oy. Ha? Kung bata-bata pagkatingalay ko ni Piping, pwede na sa bahay na lang siya. Kaya di man kinahanglan ng operasyon. Terapi naman siya, God. Terapi ko taon. Uy, pahilot na sa ilaw eh. Naidagang manghihilot sa probinsya. Ma, ay kudana. Sa atong hagdanan na ba siya na aksidente? Kunya, sa din na sa ito hagdanan kung nagkiat siya. Ma? Yan naman ka. Mura may kasuko lagi kang nipiping. Ay, nahaso lamang kung maayo ini.
Nabaguhan ko nimo ha. Dili ba ingon ana ang mama ang hilanga akong nailhan. Bisan may pagkamaldita ka, manggiluyon ka. Labi ng mga tao nga samang ni Piping. Pero karon, kuhaan lang nimo siya ingnong mirise. Oh, Ngano man ka ma? Ay, gipanugnaw man hinoon kog maayo, Lida. Pwede ihatod ko nimo palihog sa bay. eh, hala. Nang, init mong ka nang. Gilantan ka. Mao ba? Ay, bantog rang init akong pamati sa ilawom. Pero gipanugnaw ko. Huwag yung ko makasabot, Lida. Kadiyot nang ha, mangita kong akong kauban. Tingali ko niyog matumba ka, di ko kadaog nimo. Sige, Lida. Salamat. Mister, kumusta na siya ng milagring? Oy, dili ko musugot anang lulong, ha? Pangita og laing mapamalihog ni mo, Lida. Ngano di ko nang? Matiwasan ko nimo. Okay na. Sandi gamay nang, sandi gamay. Sandi gining ulan nang. Ay, salamat. Nang pasensya gid kayo ha nga. Ako ra gyapon nakakuyog ni Lida paghatod nimo nang ha. Unsaon wa may laing mo kuyog? Magpasalamat lang gihapon ta ni Lolong nang. Kulbaan man kung ining bata, ah. Dili magtanaw og unsa ipainom nato. Narato lagid ko bitaw ato na. Narato lagid ko ato. Ako usbon nang sorry gid kayo ha. Pag-amping na in town sunod, ha? Lagi nang Ay, kumusta naman kaha si Piping? Wa naman mo tawag pag-usab si Padre. Ako tawag ka nang. Mangumusta ko ni Kuya Piping. Actually, wa man siya bali. Pwede na kung yung siyang papaulion. Ang problema lang kay dili stable ang iyang mga vital signs, labi na ang iyang BP. Hala, no? Sa ato pa, ma-admit kit siya, Father? Oh, ma-admit gud siya. Naamaron ko si Ila, Father. Amo siya gihatod ni Lolong kay nagkurog-kurog man. Unya init kaayo. Unsa? Uy, gidaon ta ninyo sa doktor. Gusto man siya mo pauli. Ayaw ninyo biyahe, ha? Patumarag dambal. Paimnag daghang tubig. Yes, Father. Ihatag niya ang telepono palihog. Magisulti ko niya. Unsa naman ning akong kahimtang Na-admit man noon ko. Murag mahalon ra ba ning kwartohang gikuha ni Pader ra. Kay mahalon man ning ospital. Oh, uy, hain mo to sila. Wa pa man ko balika. Oh, Wa pa mo ni si Father. wa pa man. Sa Kristan ka na naghihapon hangtod karon, Felipe. O intawon ang hila. Pagbuot Diyos Ginoo. O say pagbots Ginoo. Ayaw pa sa giling Ginoo sa imong katapulan. Pikhan din ta. Huwag sa man di ay. Pastila no? Kung nagdayon pa ta. Usa ka na imong ibuhi nakuog sa imong anak. Usa, imong bahin sa kulikta. Anak? May anak ta ang hila? Do na taon. Hain. Hain ang atong anak. Ipaila ko sa tong anak ang hila. Ipaila ko. Tepa. Di ba? Bugtong ni mong anak si Father James? Hoy, nagkomedya na ko. Komedya na to. Dito tinuda ka akong gisulti. Wa ka magkomedya. Tinutoy mong gisulti nga may anak ta. Si Father ba? Siya ba, ha? Oh, Si Father ba nga tong anak? hilong oy! Sa ako nang gikaingon, nagkomedya na ko. O kuy daw ka, nga imo sultihan ang akong anak-anak. Ibitay tayo niya kas kampanaryo. Diya ka na. Angela. Ginoo ko. Unsa mo to yang gipanulti?
Unsa man to? May anak ko ni may. Si Father. Si Father James ka. Siya ka ang among anak. Ay, Diyos ko, Diyos ko. Karang ako matong nasulti. Karang nagawas mo to sa kumbaba. Ay, pastilan. Pastilan, Ginoo ko. Diyos ko, karang ako man intaon tong nalitok. Nga naman. Ma? Oh, Ma? Noon sa mga? may meeting de ko karon. Nalimot ko. To na ako magkauban. Naghuwat. Mo ba? Sige. Lakaw lang, ma. Pasensya na nahasol ka, ha? Okay ra, may problema. Pasensyang di ko makatabang ni mong atiman sa imong sakristan. Okay na, ma. Tod, murag dapat taka man tugyaw-yaw. Murag bag may turnilyong naluag. Ha? Napatakag istorya. Aayog tuog kung sa iyang ipanulti. Basig mo tuog ka. Sige, arin ako. Saan itong ipanulting, mama? Kumusta, Noy? Noy? Ginoo ko. Ako kang anak si Father. Ako ka ang iyang amahan. Noy? Okay ka lang? Nagkailan ka pa na ako, Noy? Kinsa ganito ka? Kaila taon, Father. Ano nang utahan na nakaila ba ko nimo? Si Mama Manggod. Ha? Nagpataka ka na lang kunog yaw-yaw. Oh. Walang tingal ito siya magkasabot sa imong gisulti, Noy. Father, pwede muli na lang ko. Mag-agad yun sa doktor, Noy. Ngano na ikog na siya ka? Ay likig ka ikog. Sa ako nang gingon, mura na kag-akong amahan. Oh. Maong relax lang diha, okay? Ako rin bahala ni mo. Out, sinaya lang gring. Ay, may gani. Kay wa ka mabaliig bukog. Di kaluyan pagkitaos, Ginoo. Taas na ilang hagdanan, Ping. Di good kaayo. Kuan, nasipyat lang yun akong tiil. Ay, pasensya na gyud kaayo nga wa ko makabantay ni mo, Ping, ha? Hunsaon nga gihilantan man sab ko. Mao lagi, naguol sa gani kung nagunahuna nimo. Pero sa nga di masagod mo sugot ang doktor nga mo pauli ko. Natanggong yung kog tulog adlaw dito. Ay, nitabang man kahagbantay ang inahan ni Padre Ping. Oh. Wa siya masaypi nga imong asawa. Oh, nasaypan gyud pero sa unang adlaw raman siya nakatabang og bantay nako. Kuan kay si Father Manggod ang nagprocess akong pag-admit. Sa nisunod nga mga adlaw naman siya balik sa ospital. Ay, mauba. O nya, Ping. Kinsa may mas gwapa? Ang inahan ni Padre o ang imong ex? Oh, sam ka, eh. Kana naman imong siya giskot. Kay nangutana raman gud ko. Piswari na da pangutana ha. Ayaw lang kasuko, Ping. Wa man ko masuko. Maningka man ka. Wa ko maningka. Ayaw lagi kong tingkahe. Aray, mabali akong bukog. Hinaya. Aray, out. May buntag, Pader. Oy, Noy. May buntag diha. Di aman lagi ka. Mayo na day ka. Laay kayo nga sige poyos bahay, Pader, ay. May naman siya nga kung pamati sa kong bukton. Di naman kayo hugot pamation. Nagampo sa ko para ni mo, Noy. Naday ko para ni mo, Pader. Kapayas. Hinog nas punuan at tamis kayo ni. Salamat ini, ha? Away sa payan eh. Tuluhon gani unta ni nako aron I love you bugat man. Si awa gini mo, Noy.
Ako na ning ihatod sa kumbinto, ha? Sige. Sige, Noy. Pader, Noy, salamat saan sa man? nga nagkaila ta. Sakto na tingali ni. Oh, asa man na ni mo dad-a ang saging, Ping? Akong dadon ni Pader. Atong usang adlaw, kapayas. Gahapon kamote. Unya karon saging na pod. Kada adlaw lagi kang dunay dadon ni Padre Ping. Oh, Hinoon, sa kadako sa gitabang ni Padre nimo, kuwang pakaayo na. naraman dahil na, Gring. Sige, ato na ko. Kadiyot ragod, Ping. Ano ka? Mura-mura man gyud ay mugnaong ni Padre, no? Usa? Nagpatakar man taon ka, oy. Kagwapo rin ako. Ha, baya, no? Sige na, oy. Lakaw na dito. Mura-mura man gyud ay mugnaong ni Padre, no? Tinood ka nabantayan ni Milagring. Mura-mura ka mignaw ni Pader. Oy, dili to tinood ha. Nagkomedya na ko. Siya kung paminawa siya magkomedya. Tinood ang niyang giingon nga may anak mi. Ug dako ang akong pagtuo nga si Father James, ang among anak. Mura na biya sa kagakong amahan, Noy. Ako siyang anak. Mo nagibatis kong kasing-kasing karon. Akong anak si Padre James. Kakusog sa kong kulba. Excited na kay kong nga makakita niya. Magkita na sa misa kong anak. Hala, Noy. Murag dako-dako na kong baslanan ni mo da. Kadaadaw naman lang kang dunay dapan na ako. O siya kaya ko ibawas si mo ini, no? Wa ko makinalan og bawas anak. Anak? Ingon ba yakang mura na ko nimo amahan? Mura na sa kanak kog anak. Oh. Oh. Sa mo tungog di ganahan mo biyan ang dapita tungod di mo, Noy. Ay, ano sagbiya pa din. Di magid mahimong ani ko hangtod sa hangtod. Ibalin magyud kog laing parokya sa gusto nang kog sa dili. Di lang una ta magisgot anak pa din kay layo pa man na. Di pa na mahitabo. Sakto ka, Noy. Lagis ko to magkusa, wa pa mahitabo. Murag dunay something. Something. Magda. Brad, Uy! Ikaw din na, sis? Wow! New hair! di mang good. Naghadpan dragani ko. Lagi! New hair kay Nana may hidban. Wasi makalili diha, oy. Sila si Father ug si Kuya Piping. Ha? Nagunsam rin sila. Dirita sis, dirita. Palayo tagamay. Uy, isa ba? Ayaw na ko guniti. Na ako isulti nimo. Ay, lagi ko guniti. Ikaw ha, gunit-gunit ka. Ha? Ano ba ka guniti, good? Sis, Okay. O sabi may sulti. kuan ba? Ato rin ha? Na ako'y nabantayan. Unsa man? Si Kuya Piping ba? Lahi na lang siya tinagda ni Father. Unsa? Unsang lahi ba? Ambot. Maglisod ko explain. Tarong, uy. Was kay lingaw da. Anis lagi. Nakabantay gid ko. Unsa lagi lahi ay mong ipasabot. Kuan mo sis. Okay ha? Tagsa-tagsaon ako ha? Suod na magyud na sila no? Mura na magyud sila amahan og anak no? Di mang good. Ha? Di? Ang akong ipasabot, parehas na magpagtagad si Father natong tanan nga nag-serve din sa simbahan. Mas taas ang irespeto sa mga idaran sama ni Kuya Piping. Why problema sa side ni Father? Ha? Si Kuya Piping ang akong pasabot. Wa ka kabantay? Nasige na siya dunay da nga regalo para ka ni Father? Bisan unsa lang niya yatag.
Ikaw ba? Tira mo si Kuya Raingon, ana? Ako sad kani usahay. Doon na may ihatag ni Father. Oo, usahay raman. Pero si kuya, kay halos kada adlaw naman. So, nagsige gid ikaw pamantay, no? So, unsa may mong ipasabot, ana? Walang. Kung ano, nawirduhan lang ko. Mao ba? Unsay mga kasultian na sis? Chismoso ka. Sis! Ay, kamahara. Oh, unsa naman sa dinoy? Ay, tambis na, pader. Lamay ka na tambis ha. Huwag na, daot. Uy, usam na kong mga paboritong prutas. Salamat kay Ninoy, ha? Kinig, pader. Pwede mo hangyo. Wala problema. Pila man. Pila? Say pila, pader. Muhangyo magka. Pila may imong huwamon. Ay, di man ko manghuwam, pader. Di ko manghuwam. Usam na imong ihangyo. Kuan, pwede picturean ta kag solo? Ha? Kada na di ay. Why problema noy? Unya, inikaw man, kita na sanduha. Oh, may problema. Oh, nasa mo kumuposing? Hmm? Dala pa, dala. Ana lang, ana. Kadit ha. Matras ko gamay, ha? Okay na? Kadit gamay. Gamay lang pa rin. Okay. 1, 2, smile. Oh, tanawa pa rin. Guwapo. Kaya nga pagkakuha. Long? Pader! Ka diyon? Ano ka? Ay, kibaan ko na. Pader! Along, mamalihog bini mo. Picture ming duha. Nag-fanboy maguni si Noy Piping ron. Ano day? Wa pa day mo i-picture nga kuyog, Pader? Ambot? Ay, doon na naman. Pero, namoy mga tao sa background. Gusto mong gunda ko nga kami rin yung duwas, pader. Pamarayag rin amo long, ha? Way problema. Sige, Pader. Liman ka, sis. Mukunit yun si Kuya Piping ni Father. Dura na ito'y usa ka shot nga wa siya ni gunit. Pero sikit yun sila. Mura na kay si Father nang to'y nisibog. Unsa magi imong ipasabot, bro, ha? Diretsohan na lang. Nawerduhan ng lagi ko. Di mo ko di nga na si Kuya Piping sa una, good. Pag urang yun siya naging anak ni Father. Mao lagi na imo nakita, pero unsa man gyud? Unsa man ginaas imong huna-huna sa imong mga nakita, ha? Ngano imong ginagisulti nako? Kasaligan magud ka, sis, no? Di lang ko masulti sa uban kay mas pride unya dayon. Unang, kay bawa na kas mga tao ba mga chismusa? Unang ikaw ra akong istoryaan. Parehas nimo? Ha? Dugaw sa di mo, sister, eh. Hoy, Lolong. Hmm. Kung unsa man ka virus ang naaron si imong huna-huna, wag tanga na. Di na mayo. Ha? Bebe. Disalik magkika ka nako. Unsa man gyud imong pagduda? Klaruhan na lang. Kuan, Unsa man? nga nabayot na si Kuya Piping. Bito na ako nabantayan, sister. Kung tinuod na. Parehas na day mo. Ha? Kada pagka-chismoso og himantayon. Dili na batasan sa katinuod nga lalaki. Uy. Sister! What ako'y? Sister! Sweetheart! Ngayon na kita munduhan ni Father din yun. Kininaw nga, mura mo ginig ako sa bata-bata pa ko. Oo, ako mga Pinoy baboy manok na tanawan ninyo, na kaming duha ni Father James, tanawan ninyo. Di ba, mura-mura na bignaw, no?
Unsay tanaw ninyo? Namin sa... Okay, papilote kami ha. Kay kining mga manok o baboy, murag kaon ra may nas mga utok ani. Wa man ni mga paki sa kung ipakita nila. Ha? Nipungko na gyud ko ha. Doon ako ipakita nimo. Picture na namon duha ni Father James. Tanawa. Tanawa, ha? Mura-mura mig nga sa. Mura-mura gyud sa. Piping! Piping! Oy, dara ko, Greng. Oy, nag-unsa man ka? Ay, kuan ba ka nang iatiman pa nina kong iring nga nasaag? Ay, gusto sa tingali ni siya nga magpa-adapt. Oo, unya. Pwede na ni siyang ihawon human sa tulo ka buwan? Uy, Uy, hala. kasabot sabda. Naonsam ko. Di man mawas kung nahuna ang mga gipagkitang lihok ni Noy Piping lately. Wa ko magkinahanglan og bawas, oy, nak. Naonsam ko. Mura man kung nadutlan siyang gisulti. Tuod ba ka kay hangtod karon? Naghandom gihapon ko sa tinuod akong amahan. Bisan dako ko kay ubos niya. Maugit tingali. Ang akong lunging sa usa kamahan mo'y nakaingon nga nung nasuod na ang akong kasing-kasing ni Piping. O siya sad, nasuod sa ko siyang kasing-kasing. Kiwa man siya anak. Nakakita siya anak din rin ako. Lord, salamat ha. Salamat ka nagkailamin ni Piping. Salamat kaayo. Abot ito ma. Sa kadaghan ng mga idaran nga tao nga akong gikaila, nasuod. Pero lahi man yun sino'y Piping. Mao ba? Usahay ko ba kauna ko? Unsa ka no kung siya ang akong amahan? Oh. Unsaon ka paghihitabo nga di magani mo kaila? Nagkaon yung tarong eh. Wala naman kamuhungit. Nagsige naman nagkaghiskot at tawhana. Lahi na bitaw sino'y Piping. Kinuo ko. Uy, naunsa man nas Piping. Wa man mahimutang. Ay. Oy, Ping, Oy, Greng. naunsa man ka? Doon na kay interview? Ha? Sa interview, boy? Ay, wa man kog ka mahimutang diha. Inga na man gid ang interview honon, dili mahimutang. Murag ka ihion nga unsa ba? As ka. Oh, ngano man lagi ka, Ping? Tuwa mo din sa syudad sa pader, no? Unya? Wa mo kukumahibaw ang mato siya. Oy, kay ngano? Wa mananghid nimo? Wa, Ngano? Kinahanglan gyud siyang mananghid nimo, Ping. Unsa ka, kardinal? grabe sa nimo. Ay di manggod. Mura manggod ka dihag tulionon nga wa ka mahimutang. Pita, baban mo milagring, oy. Wala kay rosaryo, no? Kay, bisag unsa na lang imong giyawit ha. Ay, Ginoo ko, pasaylo ako nakasako. Nagpataka ra kog yaw-yaw, Ginoo. Noon sa man taon ka, oy. Ay di manggod, Ping. Wa manggod ko kasabot nga nung naingon anak ka. Murabag, dako og sa si padre nimo nga miadto siya sa syudad nga wa ka mahibaw. Muraba og may obligasyon siya nga mananghid gyud nimo. Oo, day, no? Naunsa man taon ka, oy. Pagbughag kahoy dito. Bitaw, no? Saktos milagring. Way obligasyon sa pader nako, pero anong di man ko mahimutang? Gimingaw ko niya.
Sabay ako buhaton. Lord, ang may angay kong buhaton. Nakuha na ni Felipe ang pagbati sa akong anak. Huwag dili kini mahimo. Dili mahimo magpadayod eh. Kinahanglan doon ako'y buhaton. Kinahanglan yun. Ma? Oh, Adto na ko, ha? sige. Amping sa biyahe. Oh, yan naman ka. Wa man. Kaya nga naman di ay. Wala man kong nagkurog ka. Ay, wa, uy. Sigurado ka? Ay, okay ra lagi ko. Mura man kong nagluya ka. James, padre. Idara na kining imo inahan. Ingon ani na yun ni ba sa magkatigwang. Pero okay ra jud ko. Wa kay angi kabalaka. Basta, ha? Sige, adto na ko. Amping ka din niya, ha? Sige. Padawag ba yun kung may problema, ha? Ma? O lagi. Bye-bye. Amping. Diyos ko, nahadlo ko. Nahadlo kong iya lang may bawaan ang tinuod. Nahadlo ko. Unsa man di mo sikreto, ate? Oh, Nadi ka sikreto nga delikado, ate? he! Chismosa! Sorry, ti, ha? Pero, nihilak mong good ka? Matag doon kisurtihan ini ha. Ha? Bantay yun. Talent ng Pilipino, chismis. Tungo sa pag-asenso, chismis. Oh, uy, si Kuya Piping. Nagtutok siya sa iyang cellphone o nagpa-smile-smile. Yay. Sakto ka ako sa akong pagtuo. Nga picture ni Father James ang iyang gitanaw karon. Gwapo hagis kong anak eh. Ako gwapo kong amahan god. Ay, anak, gimingaw jud ko nimo nga wati ka makita tulo ka adlaw na. Kiss na lang ko nimo be. Ihag ka ni Kuya Piping ang iyang cellphone. Wala. Wala. Iyang gitapion sa iyang dugan ang iyang cellphone. Diyos ko, Lord. Naunsa lang dis Kuya Piping, uy. Huy, Brad. Uy, Guardian Angel. Naunsa ka diha? Ikaw din ni sister? Abi na kong napakita na ko ang Guardian Angel na ko na. Ay, ni Malulong. Unsa nam sa ni magilili diha? Si Kuya Piping nasad? Paminaw, Lid. Nakita gud na ko nga gihag ka ni Kuya Piping ang iyang cellphone. Unya, gitapion sa iyang dughan. Unya. Pero sa wa pa na, sis. Sige na to siya tutok sa cellphone. Unya, pinasmile-smile pa. Ay, unya. Nakasiguro ko nga ang picture to ni Father James ang iyang gihagkan. Ngano? Nagakita ka? Wa, Uy, ano niingon mo ka sigurado kang picture ni Father ang iyang gitanaw? Di pwede picture ni nang milagring iyang gihagkan? iyo, kaluod. Kaluon? Iya man ang asawas ng milagring niya, kaluon? Di ba? Mga tiguang naman good. Kiss-kiss. Mao ba? Unyang imong giingon nga picture ni Father ang gihagkan ni Kuya. Dili luod? Ha? Ha? Ngayon nakaingon mo dayon ka nga picture ni Father. Nga wa man unta ka makakita. Feel lang nako. Naghinuktok na sad si Piping. Lahom na sad og gihuna-huna. Murag tuon naman gid ni gitago na kung tawhana ba? Ni barog ba yaay? Uy, gikuha ang sundang. Hoy, Piping!
Uy, intaw na unsa man ka. Nganong di man una nimo istoryahan, ha? Ayaw pa das imong gibati. Uy, unyag makapatay ka. Unsa may mahitabo. Ibalik ng sundang, ibalik na. Naunsa ka? Unsa na imong ipanulti? Kinsa man na imong kontra. Nganong nagbitbit ka man anang sundang. Manguha ko butong. Ha? Atuyang ramon taong ka, uy. Kano sa man ko may kaaway taon? Oh, manguha ra day kag butong. Sige, daghana ping. Kini. Sakto na niyang usa ka pitsil nga tubig sa butong. Dadon ko na nis kumbinto. Be, tagai kog usa ka baso ping be. Muinom ko. Oh. Ay nag-iba ni Gring. Kang padir ni. Ha? Napay mga butong di ay. Ikaw na lay kuhag tubig. Sige na rin ako. Ay, nayabag ay. Di na ni maayo da. Muragwa na ilaing importante niya rong mga panahon na gawas ni Padre. Uy, salamat kay Noy. Murag mahiga ano magyug ko ini, Noy. Imo na magyug kong gipangga pagayo. Oh. Kay pinangga gyud bitaw kay taka pader. Magkuha ko baso, ha? Kitang duha ang manginom ini. Kadiyot ka niya, ha? Kung ako magyud gani kang anak pader, mamawi gyud ko sa mga tuig nga wati kay kauban. Mamawi gyud ko. Lingawan nila, uy. Pero huwag yun makapantay si Father. Nga pilit kay tinutukan niya si Kuya Piping. Bay. Ako sa nabidyohan, bay. Asa naman to akong kamera? Asa na to? Nara. Video. Okay, nara. Hoy, Lolong! Nagunsa ka diha! Nang malabing! Nang? Be, dire. Nang. Dire. Ay, kukuya. Nauna nakakita. Abi pa lang. Be, tug-ani ko stinuod. Unsay imong gi-video, ha? Wa pa mahuga video nang. Kaya niabot mo ka. Ha, sa ato pa, mag-video gyud lagi unta ka. Oh, nang luspad ka. Murag doon na gyud kay angay isulti nako da. Unsa man na, Lolong? Wa, uy. Unsay waoy? Mulimod ka? Bisan klaro na kayo sa imong dagway og sa imong mga mata. Hoy, Lolong, nahibaw ka gyud nga dakong saang mamakak. Naagyud na sa napo kasugo sa Dios nga dili ka mamakak. Ha, wa ka mahibaw, ana. Sa Kristan ka, unya wa ka mahibaw. Naibaw mo nang. Unya, mamakak ka. Pero nang, sa Old Testament raman ang 10 Commandments nang, uy. Giusap naman ni Christ sa New Testament. Giduha naman niya ang mga sugo. Love God above all things man ang una. Unya ang ikaduha, love your neighbors as you love yourself. Unya, kay kung mamakak ka, wa man ka magmahal sa Ginoo, ana. Mao nga ayaw pa makak. Wa mo ko mamakak. Tug-an unsay imo untang videohan. O kinsa man untay imong videohan, be. Ay, Oh. Unsa man mo tug-an ka dili. Milagring! hi sis. Hi. Seryoso lagi mong duha? Hoy, Lolong. Mag-istorya ra tag-usab, ha. Ari sa kolida. Ngano di, bro? Lolong! Bro, ngano, uy? Anong I'm watching you matus ng milagring nimo? Tukawa ini. Ipanimot man ko. Ngano lagi? Ay, my God, ni mo lulong. Ngano imo mo ito kibuhat? Unsa na sa tuy, nasa utok ni ng milagring? Kay Bobby, ka ha? Unsa na siya kumasuko ni Kuya Piping? Mo-leave na lang ko sis. Ha? Di lang una ko magpakita sa simbahan. Magpadarang kong suwat ni Father. Wala, uy. Mahadlok mo ko nga magpakita ni ng milagring. Unya, wa ka tuod sinang milagring sa inyo, ha? Nagtuo kang di kaniyang pangitaon? O gusto mo sa ikasulti ni Father? O sa may imong himuong rason nga mo leave ka?
Unsa makahisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati subon pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.